Nanindot sa live ka nang sige na lang kag-harvest. Hey, what's up guys? This is your boy Onyx Malang. Get ready with me para mag-harvest ta og okra na sa atong harbison ron kay humana naman ta sa talong sa sili karon okra na po ang atong harbison. Ikadali ra gyud sa panahon kay payminaw na ko nagbag-o pa gyud nako ni siya gitanong pero karon mang-harvest nako. Tudyo kayo mga June magtalom na jud ka kay pagka July ulan-ulan na jud kaayo siya. Kada gabi na lang jud diri mag-ulan unya grabe nindot jud kay ang tubo sa akong okra pero gyud yang gwapaha labas jud kayo. Halos jud mga gwapa jud kayo ang iyahang bunga. Nakuha gud dayon ko kanang sulanan og gunting kay mang-harvest ko karong adlaw kay sus ganahan jud kay kuaning okra labi ka ng lapuaan ra siya niya ituslo og ginamos. Kalami na mo jud kayo. Jud kay ang imuhang pamahaw, paniuto, panihapon. Jud kayo mag-straight okra ka kay healthy po kay diyang okra kay na nindot jud kay ang imuhang pagkalibang ani basta mao nimo sudan. Pero sa una sa bata pa ko dili jud kay ko ganahan aning okra pero pagkadako lami man gyud kayo ning okra basta ituslo siya ginamos. Na dili jud ko ganahan aning gulaya kay murag medyo luod sa ako pero karon na lamian jud kayo ko mao gyud akong ganahan. Makatabang sa imong sa matag adlaw kay makasave jud kaayo ka kay sa imo panimpaliton dito sa merkado na pati mahala diri no tag 50 jud kaayo ang kilo. Gili kaninot basta ka sa bukid basta kugi lang jud ka man no mabuhi jud ka kay di jud ka mapasmo kay libre jud ang imong panud-an sa mga gulay nga na ba makasave kaayo ka. Ubay sad niya ako ang mga tanom mga saluyot ang kaninot aning saluyot to di jud ka mo problema og tanom kay manurok ra gyud siya bisan asa. Kaya pug kaning saluyot labi nang isagol sa kanang sinabaw perti kalami gyud ang imong sabaw basta nay saluyot. Pag kay ingon na daghan kay bunga ang ako ang okra no pero ato dapat gyud siya anam-anamon og kanang harvest kay maguwang man gyud niya inay kaguwang no niya sayang kay di na gyud nimo siya makaon. Lamian ba pug kaning okra kana bitang hapit na maluto ang kanon niya ipababaw nimo ang okra. Sus lami gyud kay siya. Bisan niya nga okra kanang nasa pakbet. Amot lang lamian jud ko aning pakbet na kanang nay okra kung rakuwang gyud ang pakbet tugway okra. Amo unsay ganahan yung naluto sa okra kaya nga kuha no ang pinakaganahan ra gyud nako kanang siyang lapuan niya ituslo siya ginamos. Mao jud na akong pinakapaborito na luto sa iyaha. Katambok ang ako ang okra pero ang problema lang bitaw rin ako ni ako mga okra ron kay kanang gabuslot-buslot ang kanang iyahang mga dahon mo siya gipang ulod ba. Pero mostly ako nabantayan kay ngani magini ang okra pero ang kaninot lang gyud pud na kay iyahang bunga dili man gyud pud mga daot. Ay maayo ani i-spray na kanang organic lang bitaw siya na kanang mawala ang kanang mga murag gipang ulod na dahon sa akong okra. Ang mga tanom diri no mga organic ra gini siya fresh from the farm gini wala gini siya uso aning spray tanom ra gid siya unya usahay kanang ting-init sige ra gid ako siya bisbis. Ana man gyud ang mananom siya basta nindot lang gyud imuhang pag-atiman muhatag gyud na siya saktong bunga. Kay kung igo ra sad ka mananom nya di ka kahibaw mo atiman imo ra pong pasagdahan awa jud kay ayo kay di gyud na muhatag og kanang saktong bunga. Pag pananom need gyud siya kanang atimanon gyud nimo gunahan kay para nindot siya og tubo unya muhatag gyud siya glami na bunga para nimo. Mao gyud na siya ang technique gyud sa kanang pagpananom. Dako na kay ning katabang oy kana pahiloy atong paliton di ba? Ay palang gyud kay ako na harvest karon kay mao pag gyud yang sugod og pagbunga pero okay na kayo ni kay kamera man puy mga aon. Mora to siya guys daghang salamat sa pagtan-aw og ampi mo kanunay love you all.